nato din dapita ang Mount Fuji. Tanawa kani ay Mount Fuji na anang nag-ayos ang ibabaw. Nalaman gusto kay si Akiyo. Di man mo sugot ugan ako sa tubangan dyan na atong luggage. Good morning guys! Si Akiyo nakamata noon kay anda sa butangan ani ba kay natuglan sa kanina sa atang butangan ani kay para isang upa di magtingala magtakilid. Nakamata hinoon kay natandag. Natug balik si Akiyo guys sa mong gawas takay. Mag-CR ta diri namin diri parking lot. Na si Papa naglimpyo sa isang sagdanan kay nag-snowman ganina naguwan sa bugaw ba. Unsa naglakaw ta diri guys kaya to ta dito mangita tag kuan CR. Mag-CR sa tamang paggawa sa tas tong gibati. So morning parking diri guys. Morning ang view diri sa parking. Na gasoline station dito. Na mga truck, mga sagdanan. Kana ay ninja diri ta mag-CR ta. Tanawan ninyo guys ang basurahan diri sa ilang parking. Kana ay mga basurahan na. Limpyo kaso no. Nanta diri guys. Muni lang CR limpyo kaso sa mga tapadong. Limpyo kaso no. Muni lang CR guys. High tech na diri. Limpyo kaso pwede ka magkaon diri. Ay. Gidazid mo na diri para makakita mo. CR sa ta. Mga tissue diri guys. Sa diri atong i-post ni kay araw na ay pang-impo sa CR. Sa lingkuranan ay basa siya. Ang trapo diri. Nakakay para limpyo. Labay. Mga nilang gripo guys. Ay. Tubig. Init ilang tubig diri. Nya kani ay kay naka-sensor na ay. Nasa sensor ka ng puwa dira ay. Na ay puwa. Kay sensor na siya para magas ang isang sabon. Dahil man naman ko kunaw sa ako nag-video. Mo di na tamang kunaw. Sanapoy mga samin diri ay. Ulit na takay sa Kiyo nagpaabot nito sila papa-exit. Tanaway lang basurahan guys. Naglumbay di ba limpyo kadso. Nasa job ko diri deta na diri nga side si Papa. Dito man nun ko nga side ni Agi dira. Naraday sila diri. Naraday sila diri di ay tawag ko ni Papa kay nakalimot ko kasi rin sagdanan naraday diri ay. Ito paghapon sa Kiyo guys pagbalik na. Di ka po na si Ja pero na siya basta mag-travel mi. Matog ra si Ja basta kapudyo na ba. Or kanang laada na guro na si Ja. Matog ra na si Ija. Bye bye parking lot. Lakaw na ta guys, balik na tag travel, direta maglakaw ay magsakay data. Balik na tag larga kay arong moabot sa atong padulungan. Indot ka jung panganan do, init ka jung adlaw ba na si haring araw pero perting tugnawa diri guys. Inigawas nimo naman bisan sagsagdanan mong way tugnaw pero inigawas perting tugnawa. Umanat ta sa highway guys. Abot na ta. Wow, na to sa Mount Fuji. Ana diri. So, Tomasando, di ba kita? Kochira, koko doko? Tomaslando. Welcome to Ikura Papa? Sangsen? Kamahal? Takay ni Papa. Naray. Kamahal ba yan yung agyana na oy? Parking nga 2000 円だってよ。 Oh, no ko ko? Laoy ka mga dollar ba dahil diring napita oy? Mahala dahil diri oy ang highway nga mong gagyan 3,000 yen sa ang in parking diri sa Mount Fuji kay 2,000 yen. Just me oh. Sige lang para kay Akiyo. Nalata diri guys. Abot na ta. Nay naglakaw. Ay, kini hapit tayo mi diri guys. Before mi mo ato sa bahay sa isang ati, kini hapit mi diri.
Mo na ang Mount Fuji guys nga hadlok ka ato sa Agtan. Sama ni padung si Papa mo park pa dita. Ay. Ugawas may bintana ni ta kuya oy. Atubangan ba? Ugaw. 1000も取られるんでパーキングに Nisen. Narang bayad guys 2,000 yun. ハイウェイが3000円で Na, hindi na tabayad guys ay. Nanatag guys, ning sud na ta diri. Ako naka-video kanina kay si Akio naggibutangan hagmas si Akio kay kinahanglan jud na magmas. Nata diri sa sud guys. Welcome to Fuji-Q. Maglakaw lawan ta guys. Daghanog taw karon ay. More guys, nag-travel mi karon guys kay kuan man year end bakasyon sa mga trabahante diri ta sa mga kuan holiday mo ni ang mga family kay mag-travel madyo kanipod kay di nakadto diri ang corona so pwede namin mag-travel pero kinahanglan naman dyan mag-mask. So mao makauli mi sa Chiba, unta makauli pud mi sa Pilipinas, kano sa kata makauli Pinas nak no. すごいなないよ Nanata diri sa ibabaw guys. Naglakaw ta. Ay, naglakaw ta la jula jud tong gilakawan. す Hala. ごいなっていうのなんだってまあまあ Diri pud ay daghan po saksanan hangatag lakaw eh. Nay hotel diri guys. Unsa mo ni ang kuan Fuji-Q nga roller coaster. Ang pinakadako nga roller coaster sa around the world. Pero dito mo sakay na guys kay delikado na. Dito na. Nanata diri sa sud guys. Welcome to Fuji-Q. Nanata diri guys. Napoy 7-Eleven diri ay. Naglakaw ta diri. Di nakadugdagan kadug tao guys para sa una nga grabe daghan na jug tao karon kay murag ni minus ang tao diri ay. Kana man hata dira guys. Gets kite. Ning daga na siya kiyo. Mo to ni jang kalipay mo ang ipagbigyan. Bahalag mahal. Sin buaro ka na ka. Di na mula ka ay kay nga sa diri ra tama na para sud nag. Tara mo sud ta kay to na to ang ganahan ni Akio nga Thomas Land. Nang one guys ay. Tana! Excited po ko nalipay po ko apil para kay Akio. Kay kabaw mong kung malipay dyan sa ani. Nung bahala si Takuya pud bahala pag mahal kay lipay man ijang anak. Oh. Alcohol. Temperature. Hi. Welcome aboard. Nanatasud guys. Akang. ハイランドではお客様に安心安全にのアルコール消毒 To を nasa kiyo na nagkuwat. Paspas kayo baka gusto na mo お ato. 時間がかかる場合がございますのでおよび施設 Cute ka itong saksanan. Cute ka itong mga flowers ay. Ikaw. To na silang akiyo. Paspas ka ato. Noy, na-miss na ho ang maglaag og Disneyland sa pag-budget pa. To na sila kiyo dito ay. Paspas ka ato. Tugnawa eh. Di na gusto na mukuan. Di na sila guys ay. Kau akang nairu kau ko. Dasar si lagi dan si Thomas Lando kita itu iya dosa. Kau tugnawa man diri murag illumination siguro si Jai. Wala may light kaya adlaw man ron hindi kagabi nindot corona. Ana ang ganahan guys. Merry go round. Si
Papa naguna ay mas excited pa man si Papa kaysa ni Akio. Di daw diha guys, diri daw. Dito kasakayan ni guys, kaya wala daw kuno ni nag-andar. Mga manihang ganahan ay. Oh. Murag ka ba ni Akio ang ubang bata ba, pero lain mo ng bata guys. Nakisabares dagdagan-dagan. Ito yung Christmas tree. Cute! Nata diri guys. Tickets. Gamay rag tao guys, diba? Sa una kay daghan ka sa diri ay mapuno ka tong pag-ari na mga 1 year kapin pa sa Kyo ato nga time. Daghan ka jud daw kay wa pa may corona ato nga time. Dagkaron kay na may corona mo gamay na lamang ang tao. 入園で、お隣の幼児1。確認ボタンお願いします。はい、どうぞいってらっしゃい。 Nawahi na pud ko. この方だけで大丈夫ください。 Naoy nagkuhan day ang merry-go-round diri guys ay pero unahon sa nato ang kakiyo kaya ang atong oras kay gamay na ra ba. Alas 4 daw taman. Dagan mag wala mo wala na tubig diri nahubas. Hala dinhi na to masagdan tanan guys kaya tong oras kay limited. Dugay man mi nakaari. Oh guys, nagandar siya ang roller coaster. Narata diri guys, Thomas. Ah, hasinay di abunay. Kiyat ay. Pas-pas kasi yung dagat na. Isang kalipay, pas-pas sa tanging dagan sa balangka. Oy.